Mabasa sa Isaias 4:6 nagaingon, ug ang tabernakulo madiha sa landong sagang sa kainit sa adlaw, ug diha sa kaway kabalaka ug sa pagkamatago layo sa alimpos ug sa ulan. Maigsuon, panahon sa mga Hudyo, kaning tabernakulo didto gyud gibutang sa lugar nga wa pa gyud may atake og tao. Diha ni sa kanang bid-in nga lugar nga dili gyud siya kuanan, mainitan. Hindi isa siya maigo sa alimpulos ug kining maulanan. Dako kay pagtahon nila aning tabernakulo kay mao may ilang simbahan sa unang panahon sa mga Hudiyo. Nya kaning tabernakulo mao ni gitunol nato sa mga Kristiyanos. Mao ni gingon nga walay mga Kristiyanos kun walay mga Hudiyo. Kay kaning tabernakulo gikan gani sa mga Hudiyo. Mao na ang atong mga pag-ampo kaamgid ra gihapon sa mga Hudiyo ang atong pagsimba. Mao na maigsuon nya makita nato karon ang mga tabernakulo, ang simbahan karon kay mao man gani ang simbahan tabernakulo. Makita gyud nato nga walay pagtahod ang mga kadagkuan sa simbahan. Kay ang kanang mga building sa simbahan ilang gi pangguba ang bongbong, ilang gilisdag mga birha nga nahimo ng kalabira. Unsa may mahitabo kung mag-uwan, mag-unos, nay alimpos, di mabasa siya nya mainitan pud siya sa adlaw. Tanawa ko ng mga karaan jud kay mga simbahan nang kanang wala pa panguspa kay na may ubang mga karaan rong simbahan nga pangguba mo gyapon mga bongbong, gilisdan na maghimo na sa kalabira. Mao na maigsuon, bukhonan na nato atong mga mata. Nakita na gyud nato nga kanang misa gyud karon dili na gyud sa tinuod nga kanang pare magatubang sa lamisa nga ang altar na ilang gihimong altar, ang lamisa gihimo nilang altar. Mao na maigsuon nga ang kana pang mga dili lang ingon nga gihimong kalabira ang building sa simbahan, gi pangguba ba yun na nila ang mga tabernakulo, ila po yun ang panangtang gipang butang las kilid uban wan agyo diha ang pare na lang maglingkod-lingkod diha sa altar nya kung magmisa anas lamisa. Mao na maigsuon, buko na nato atong mata, dili na magsigpiyong